Nakoron diri sa McDo sa Bugo. Order ko. Mga guys, mamahaw ka ninyo. Muna akong pamahaw. Nakatawa ko ha. Habinugog di ko kakaon. Kay di ko kang order sa computer. May gani ka na i-stop. Ko di ko kamao. Tabangi ko be. Muna kakaon ko. Kay kitabangan ko stop sa McDo. Paitan ni mga unta mga guys. Bye. Anak ko di order. Di ko kamong order mga guys. Happy di ko kakaon kung saan na paggamit. Ignorante guys ni tayo ba. Nana ko sa Bugo, sa simbahan sa Bugo. Tanawa mga guys, so nag-repair ang ilang simbahan. Saan? Ay, wala dahil ko na. Nagkot na pud ko diri balik. Kaya nabalik na mapud ko diri sa Bugo. So lost, chasing what I know I will find. You got me so high, leaving me waiting all this time. You tell me that you need some space, some time to go and clear your head, and that you need to go and find your place. But you should be here with me instead. Now I'm so hoping that you'll come back around. You got me waiting. Waiting's got me feeling so down. Manso sa simbahan sa Bugo. So yun pa kayo, wala pa yung misa na kaya nagsipang limpyo. Pag hinaot nyo mo, subscribe nyo sa akong vlog na mga ginagumay suportay ko kanunay nyo ng mga guys. Ayaw kong hikalimiti kay ginoray mag balos ninyo. Nagkota ang kaloyan ni San Vicente. A few moments later. Hello mga guys. Nanapod ko ron diri sa Bugod. Nibalik ko diri sa site ni Ma'am Victoria kay mo inspection ang taga Department of Human Settlement Urban Development. Nya karon guys, na ako diri sa site kay magpaabot ko sa kuan sa taga DHSUD. Kay tuwa pa daw sila sa Bugo karon nya moabot ko no sila dire mga alas 11. Murag ari jud sila man yudto. Ako lang kaning lataning nay duha ka bukbaka o para itagana nila kay mo isuog paniud to. Wa may kapaniud to. Kana lang daw ka bukbaka mo ko giandam nila. Ugon sa bay labang kargahon. Ay Ginoo ko. Katil bang inita, wadyo ko'y kapasalungan. Onya di ay, ang akong motor kay ikawat ng batere, di na mamuandar. Mao nga nang huwam na sa kong motor sa akong anak. Kanay. Pwede bang dako ang tobel? 430?
Pero unsaon man nga ang akong motor di naman mudagan kay nahurot namang batere. Agwanta lang ko anang iya ha. Nakapanghuwam ko may gani kay nisugot nga akong huwaman. Kay unsa og di mo di magpahuwam among yes kasaba. Sa man ni oy. Nya mag-standby ko dire sa parong oras ha. Paabot ko sa taga DHSUD. Nya na dire ang unsa ni oy kanang naay landmark kato ay. Before ana naman Victoria na ay tapad sila tapad selfie sa ta kay wala pa man gipaabot selfie sa walang lingaw dugay pa kayong oras ay tanay mangita kwarta mga guys iabot ko diri alas 8. Anya ang taga DHSUD sa DHSUD. Apa sila sa bantayan daw. Nasa ko diri sige kuat sige lang ko selfie sing video awas lai ba. Kalingara man pod kay na may daghang series. Masakyanan nga makagi-agi. Selfie. Okay mga guys. Human nag-inspection sa taga DHSUD. Pero suspect gila kung kalimutan nga videohan ng tanganahan na sila. Oy, wala jud ko ka video ba nga na sila murag na unsa ba na empty ang akong utok nagloading. Mao nga wala jud ko ka kuan. Wa ko kapakita ninyo og kinsang nag-inspection mga gwapuha. Pero sige na lang, sa sunod na lang. Kitam dire ang kuan Mama Mary. Maklarom day Tara ay Mama Mary. I feel so lost, chasing what I know how to find. You got me so high. Sige, bye! Thank you for watching. Padong na.